Mga deboto sa kasakit ni Maria. Dili karon mao ang adlaw nga igatungin nata sa mga luha, kay adlaw karon nga igahilak og ikasakit bisan sa kasing-kasing nga labing matig-a. Ang adlaw ingon nagahilak nawad-an sa iyang kasilaw, kay wala man makaako sa pagtan-aw sa usa ka baha nga dugo nga ming-aga sa lawas sa tag-iya sa iyang kahayag. Ang yuta mingkurog nagpakita sa kasakit niya, kay wala na makaantos sa kabug-at sa makalilisa nga sala sa pagpahamalintak pag-ugbok sa usa ka Dios nga gilansang sa krus. Ang langit nagasubo og ang mga angheles ingon og nawad-an sa ilang kabulahanan, nagpakita sa ilang mga luha. Pendente en patibulo creatore universa creatura congimuet, matod pa ni San Leon. Og ang mga tao ba lamang nga may balatian ang wala mobati sa kasakit? Dili matarong og dili ako takos makatuo, mga deboto sa kasakit ni Maria, nga dili karon ninyo bation ang kasakit nga gibati sa inahan sa Dios ni Jesus, kay kinsa ang arang makatuo nga si Maria mo ay pinili sa Dios, mo ay napun-an sa grasya, mo ay pinalabi sa nga tanan nga mga binuhat, ug karon mao nay natingban sa mga kasakit. O kinaadman nga dili matukib sa Dios o sa kabirhen nga labing putli sa nga tanan nga mga birhenes sa Huda, o sa kainahan nga labing malumo ug maluluyon sa mga inahan sa Israel, o sa kababaye nga labing pinili sa mga anak ni Adan, ug karon mo ay napun-an sa kasakit nga labing mapait. Ug unsa man nga mga kasakit ang iyang gibati, wala ako'y dila nga ikag-asoy kaninyo, kundili tubagon ko lang kamo sa mga pulong ni Propeta Jeremias. O vos omnes que transites per viam attendeti, si est dolor sicut dolor meos. Sa pagkamatuod, sa pagtanaw ko ni anang senyora nga daw bulak nga maanyag nga mingbukad kanhi sa hardin nga Dios nun, nga karon mo ay napun-an sa mga kasakit nga mapait uyamot. Dili ako makapugong kung dili mo tiyabaw sa mga pulong ni Jeremias. Kinsa ang takos kong kapinag-ingnan kanimo, o masulubon nga inahan? Kansang makasakit takos ko kapananglitan ni anang imong gibati, o birhen nga puno sa kasubo, sa mga kasakit ba ni Agar nga gihinginla ni Abraham nga sa didto nas kamingawan sa Bersabe, nga malumos na sa bunbon sa walay pagtan-aw kang Ismael nga iyang anak nga mamatay nas kauhaw. Sa kasakit ba ni Jacob sa pagkawala sa hinigugman niya nga anak nga si Jose, nga walay butang nga nakalingaw sa iyang kasakit sa pagkakita sa tunika nga nabulit sa dugo. Sa kasakit ba ni Respa nga nahanuktok lamang sa pagtambog sa duha ka anak nga si Armoni ug si Mephiboset nga gibitay sa bukid sa Gabaa? Sa kasakit ba ni Esther nga natumba sa nakaduha sa pagdungog sa mabangis nga sentensya ni Ahasuero sa pagbitay sa mga Hebreo? Niining katanan dili arang ikapananglit o birhen nga masulubon dinhi karon mga deboto ni Maria, takos ninyo ilhon og palandungon nga ang gugma niya kanato mo'y nakaingon ni anang mga kasakit ug kiniming labaw sa nga tanan nga mga kasakit, kay siya mismo nagpasabot kanato sa baba ni Propeta Jeremias nga miingon, kamo nga tanan nga naglakaw sa kalibutan, nailan na ninyo og inyo na nga hintilawan ang tanan nga mga kasakitan o mga kalisdanan. Tanawa kung duna ba'y kasakit nga sama ning gibati, o vos omnes, matuod gyud o virhen nga nagsubo nga walay kasakit nga mulabaw ni anang imong gibati, kay ang imong kasing-kasing daw nalumsan na sa labihan og mabangis nga kapaitan. Tanawa ninyo mga devoto ni Maria, kanang raynas kalangitan nga ginadayeg sa mga angheles, matungod sa kaanyag niya nga walay ikaduha gikahibulungan sa adlaw ug sa bulan, kay ang katahom sa mga bituon nga atong itanding ingon lamang sa usa ka lando nga maitom. Karon gidag-uman sa tuman na kasakit, tanawa gikoronahan dili sa korona nga mga bulak nga mga limyon sa mga mahumot nga baho, kundili sa korona sa kasakit ug sa kapait. O virhen sa kasakit, wala na bagayod ing diyutay nga kalipay ka ng imong gibati. Ikaw ang rayna sa mga angheles, unsa ang gibuhat nila nga wala man sila makalipay kanimo? Wala gayod takos intawon makatabang ni anang imong gibati, bisan makapahid na lamang ni anang mga luha. Mga profetas nga sa daghan nga katuigan nagatagna sa wala pagani umabot kining bililhon nga babay nga inyong gidayeg o gitahod, hain na kamo. Inyo ba lamang nga gibiyaan kining makaluluoy pagkabutang?
O masulubon nga inahan kanang imong kasakit ingon sa usa ka sapa nga masulog, kinsa ang takus makalipay kanimo? O birhen nga puno sa kasakit, wala ako karon uman ni sa pagdugang ni anang imong giantos. Kun dili nagapahinumdum ako ning imong mga devoto aron kanila kuyugan ngadtos Kalbaryo. Busa kanimo inahan nga masulubon, itugyan ko ang akong pagkakabus. Lamdagi kining kabus kong nga salabutan aron ko asuyon sa dinaklit kanang imong kasakit. Kay dili ako makatukib pagsaysay sa imong kasakitan. Ug aron palandungon ning imong mga devoto, ug mabati nila ang imong makapaitan. Og karon lipayon kanamo ni adtong mamingaw sa pag-ingon, Ave Lachimis Plena, O Vos Omnes. Mga devoto sa kasing-kasing ni Maria, dili ta na lamang tas-on og tukibon pag-asoy ang historya nga mamingaw sa mga kasakit ni anang inahan sa manunubos, aron gayud madasig ang atong kasing-kasing sa pagpalandong kay ngani sa Ebanghelista San Juan nakaingon lamang, Stabat Ioxta Crucem. Igo na lamang nga atong tan-awon ang iyang makaluluoy nga pagkabutang nga maoy o sa kakanunay nga kasakit. Sa wala pa nga ni ipanamkon ang manunubos sa mahal ug ulay niyang tiyan, daan na siya nga gilamdagan sa usa ka kahayag nga langitnon, ug naila niya ang daghan ug dili maisip nga iyang pagaantuson tungod sa iyang anak. Ug kini maoy nagpatingob sa kasing-kasing niya sa labing mapait nga kasakit, kay ingon sa pulong sa anghel kang Santa Brigida nga kining koronas kaguol magadungag hasta nga umaabot ang tiempo nga ingon man usab ang gugma niya kang Hesus magadugang sa kanunay ug mulabaw sa nga tanan, kay bisan pa ang gugma kinaiya sa mga inahan sa ilang mga anak maoy usa ka balaod nga nahapatik na sa mga kasing-kasing sa mga inahan. Apan ang kang Maria nga gugma kang Hesus milabaw sa nga tanan, kay matud pa ni Santo Tomas, kay maoy labing malumo sa nga tanan nga mga binuhat. Sa tungod ni ini, unsa kaha ang kasakit na gibati sa iyang kasing-kasing sa paghibalo na sa tanan nga pagaantuson sa iyang hinigugmang anak. Walay dila nga makag-asoy ug walay huna-huna nga makatukib, kay bisan si Jacob nagsamot og hilak nagbakho sa kanunay, ug buot na lamang paglubong nga buhi aron matapos ang iyang kasakit sa pagkita sa tunika nga nagkakadugo sa anak niya nga pinalangga. Bisan ang inahan ni Tobias nagsamot og paghupaw sa bintana sa kanunay nga pagpaabot sa iyang anak na dako nga katahap nga patay na, kay maoy kahayag sa ilang mata ug sungkod sa katigulang. Bisan si David nga puno sa kayugot nga mapait sa pagkadungog sa kamatayon sa iyang anak nga si Absalom, sa kanunay nagtuaw sa pag-ingon, Absalom kong hinigugma kong Absalom, kinsa ang makapatay kanako tungod kanimo? Bisan si Noemi wala na maila sa iyang kaanyag tungod sa walay sa mga kasakit sa pagkamatay ni Elimelech nga amahan niya og sa iyang duha ka anak, nga nag-usara na siya lamang sa pagpauli sa iyang lungsod. Bisan dako ang kasakit sa inahan nga Hebrea sa pagpaanod sa suba sa Nilo sa iyang anak nga si Moises tungod sa kabangis ni Faraon, kining tanan landong lamang sa kasakit ni Maria Santissima. Kining tanan ng kasakit nga makaguol ni Maria, nakita na niya kay daan naman nagitagna ni Propeta Simeon didto sa Jerusalem nga mo'y berdugo nga mabangis og espada nga labing mahait nga mulagbas sa iyang kasing-kasing, og sa kanunay nagapahayag sa iyang panumduman kining makapaitan og ang kabangis pagabuhaton kontra sa anak niya ni adtong tampalasan nga lungsod og wala gayud mawala hasta pagsaka niya sa langit. Sa tungod ni ini, miingon si San Anselmo, dako nga katingalahan nga wala mamatay ning kanunay nga kasakit kanang martir sa mga martires kun kini nga mangkapaitan daan og nagibati ni Maria ni adto pa sa pagtagna ni Propeta Simeon. Unsa kaha nga kasakit na gibati niya sa nakita na niya ang mga pagtampalas, mga pagtamay, mga paghampak o mga pagsagpa ni adtong mabangis nga Hudyo. Unsa kaha nga kasing-kasing nga giantos ni anang inahan sa pagkakita na nga nagagusi-gusi ang lawas sa iyang pinalangga nga anak, sa labihan na nga mga hampak nga dili na ngani maila ang maanyag nga naong sa mga dugo nga daw baha nga ming agas sa mga kasamdan. Makapamulong ang usa ka inahan pag-ingon, hain na ang kaanyag sa akong anak. Labi na gayod na nakita na sa inahan ang iyang anak nga nagapasan sa usa ka mabugat na krus pag-ingon sa Kalbaryo. Ay mga deboto sa kasakit ni Maria, dinhi kinahanglan nga inahan dili tumanaw og dili umuban, apan dili buot nga mahimulag sa iyang mata.
Ay babay nga nalumsan sa kasakit, unsang kasing-kasing nga giantos mo ang pagkuyog sa imong anak nga nagapas-an sa krus nga pagapatyan kaniya. Karon mga devoto, kuyugan tangadtos Kalbaryo ang inahan ni Jesus aron kita makaambit sa iyang kasakit, muadto kita bisan sa una-una lamang sa Kalbaryo ug diha sa atong makita ang tag-iya sa kinabuhi. Hubo dayag sa tibuok nga kalibutan nagabitay sa krus, ug sa ubos ana ang iyang inahan testigo sa makaluluoy nga pagkabutang sa anak niya nga hinigugma, maingon sa pagtambong sa inahan sa mga makabyo sa pagpatay sa 7 niya ka anak. Dinhi atong makita og takos ta maghunahuna kung unsa nga gibati sa usa kinahan nga nagatan-aw sa anak sa lugos nga kamatayon. O inahan nga nalumsan sa kasakit, nakaantos ka ba pagtan-aw sa tiunay sa imong kasing-kasing nga anaan nagibitay ni anang krus? Wala ba malumos ang imong kasing-kasing sa kasakit? Maayo pa hinuon og napaapil ka pagpalansang sa imong anak, kay dili mo bation kaayo ang kasakit, tingali nga walay lain nga mobati ning kasakit sa inahan ni Jesus, kun dili kadto nga mga inahan nga nakaila na kun unsay gugma sa ilang anak. Busa kamo nga mga inahan nga namati karon kanako, pangutan-a ang inyong kaugalingon og namulong kamo kung arang ba kamo makaamtos ko ng inyong anak nga hinigugma, ingon nga pagkabutang kang Jesus nga anak ni Maria, ug kamo nagatambong sa lugos niyang makamatayon. Ngani kun ang anak ninyo mapreso lamang, kun makita ninyo nga malisod nga pagkabutang sa presuhan, dako naman ang babation na kasakit, magaunsa kaha kung ingon na unya kang Jesus nga anak ni Maria. Ngani ko ng inyong anak mahimulag lamang sa inyong luyo sa pila lamang kabulan, dako naman ang inyong kamingaw. Unsa nga kasakit o kamingaw gibati ni anang inahan sa pagtan-aw niya nga hapit na si Jesus mubulag kaniya. Entonces nakapamulong kanang masulubon nga inahan, translatum est gaudium terrae et relecta est in orbe solitudo. Tapos na ang kalipay ko sa yuta ug ang siyudad santa sa Dios, magausara na lamang ni makaguol og kamingaw. Iyang gitinguha o ginapangayo nga buot siya unta mo ambit sa kasakit sa iyang anak, apan wala itugot hinuon gisakit sa pagpatambong sa makaluluoy nga pagkabutang sa anak. Ang mga mata niya wala ibulag sa pagtan-aw sa pidaso sa iyang kasing-kasing. Ang mga pagbakho nga kanunay maulamang ang ginadungog sa anak, og nawad-an na sa tingog, og hapit na malumos sa kasakit, og nagkagmahay pag-ingon, ay anak ko, kinsa kanimo ang nagbutang ni anang krus sa korona sa himaya, mao ba kana ang giilis sa korona nga tunok sa trono sa imong pagkahari? Mao ba kana ang giilis nga usa ka krus nga gilansang kanimo? Kanang mga lansang mao ba kana ang purpura nga gibisti ko kanimo kanhi? Mao ba kana ang gibalos kanimo sa lungsod mo nga pinili? Mamatay ka na ba anak ko ni anang imong pagkabutang? Ay usa ka mananap nga mabangis ang mitukob sa akong anak, o gugma sa akong anak sa makatawhan. Ikaw kini ang mabangis nga mananap nga mikaon sa akong hinigugma. Matuod gayud nga walay mutupong ni anang imong kasakit, kay matud pa ni propeta Isaias, mania est velot mar contritio tua, ingon sa usa ka lawod nga dili takos masukod og matugkad, kay pulong ni San Jeronimo nga minlabaw sa ngatanan nga mga martires, kay dili lamang ang gibati ni Maria ang kasakit sa lawas, kundi usab gibati niya ang kasakit sa kalag. Si San Amadeo miingon, maayo pa ang magaamto sa kasakit, dili ang magaamto sa hinigug mga ginasakit. Si San Victor miingon, maayo pa ang kasakit ni Jesus kay mabahin sa lawas, apan ang kang Maria natingob sa kasing-kasing nga mo'y parte sa lawas nga labing bation. Tan-awan ninyo mga inahan, o gunahunaan ninyo kamo nga mga inahan nga mga pinanggaon sa inyong anak, kay kiningalan nga inahan mooy buhi nga gugma sa kasing-kasing sa usa ka inahan, ug mauusab unta ang sinugdan sa makasakit kun unsa ang dangaton sa ilang mga anak. Karon inyong hunahunaon sa mahinay kun unsa ang gibati ni Maria ni anang inahan ni Jesus sa pagtan-aw na niya nga nagabitay sa krus sa lugos nga kamatayon. Usa ka tingog iyang nabati, maoy usa ka punyal nga maidlot nga nakapikas sa iyang kasing-kasing. Nangayo sa Jesus og tubig tungod sa labihan nga kauhaw, buot siya muhatag og tubig aron makahupay sa kauhaw sa iyang anak, apan ay malumos na sa kasakit, kay kun mulingi sa luyo walay lain nga makita kun dili ang mga kaaway. Mohangad sa langit nga mitungina sa paghatag, mutamod sa yuta nga moitag iya sa mga sapa, ug walay lain nga makita kundili ang dugo sa iyang anak,
Og si Jesus napugos pag-inom sa apdo og suka nga gihatag ni adtong mga tampalasan. Maayo pa si Agar kay nakita ang diyutay nga tubig sa kamingaw ug nakalipay sa kauhaw ni Ismael. Kay gitudluan sa usa ka anghel, si Elias nakakaplag og ubay-ubay nga tubig sa mamaa nga sapa sa karte. Si Samson nakakita og tubig nga gitambal sa iyang kauhaw ug apapangig sa usa ka asno nga patay. Ug ang inahan dani ni Jesus ang wala makakita bisan usa lamang kalagok nga takos ikalipay sa kauhaw sa iyang anak nga himalatyon. Hinuon nakadungag sa inahan ang pagtuaw sa pagpakitabang sa iyang anak. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Dios meos, ot quadriloquiste me. Unsaon pagtabang sa inahan, mingtuaw sa pagpakitabang si Noe giluwas sa dakong lunop, si David naluwas sa kamot ni Saul, si Daniel sa mga leones naluwas, og sa inahan ra karon ni Jesus nga walay makatabang. Hapit na moabot ang tuman na kasakit sa inahan. Si Jesus mahimalat yun na mitan-aw sa iyang inahan nga nalumos sa usa ka lawod nga kasakit. Mintugon kang sanuhan nga iluhon ta siyang inahan. Unsa kaha nga punyala ang gilagba sa kasing-kasing sa inahan sa pag-ingon ni Jesus, Ginoo, sa imong kamot itugyan ko ang akong kalag. Dios ko, kaluy ka ng inahan ni Jesus, gugma nga mabangis. Unsaon mo kanang inahan sa gugma, nganong imong gisakit sa tubangan sa iyang anak? Pastilan pagkawala mo ray kaluoy. Si Jesus mamatay ug si Maria mabuhi sa kanunay nga kasakit. Maayo pa hinuon nga muunong siya nga dili magaamtos ning makasakit. Wala nay manunubos, wala nay anak, wala nay esposo. Kining tanan mawala na kang Maria. Ug asa naman paingon ka ng masulubon nga inahan? Ay matud pa sa usa ka propeta, id cerco ego plorans et oculos meos deducens aquas. Malumos na ako sa tubig, miabot na sa akong alimpulo, wala na'y nahibilin kanako kundili kining mga kasakit. Og mga luha mao kini ang gibalos kanako sa makatawhan. Maayo pa si Noemi nga nailuhan sa duhan niya ka anak og sa iyang amahan. Bisan dili lungsod niya kay may balay man nga gipaulian, apan ang inahan ni Jesus nawad-an sa matanan. Nan karon mga devoto ni Maria, mao ba kadto kamo ang giingon ni propeta Jeremias, non esse que conciliator iam ex omnibus cures eos. Sa daghan niya nga mga anak ug mga devoto, wala ba gyud bisan usa na lamang ang takos maluoy kaniya? Wala ba gayud kaninyo nga mga Kristiyanos nga niya karon dinhi ang muduyog ni anang iyang mga kasakit? Pagkadautan sa inyong gibalos kaniya, gipanganak kamo niya sa punuan sa krus ug karon dili kamo mubati ug mukuyog sa iyang mga kasakit. Banyaga nga mga anak nga walay pagbati sa kasakit sa ilang inahan. Hain na ang gugma ni anang inyong inahan. Hain na ang debosyon ninyo kaniya. Pagkita karon sa taliwala ni mga kasakit, hain na kanang inyong kasing-kasing nga dili makaako makatan-aw sa magakahilak. Tan-awa ka ng duha ka mata ni anang inahan nga masulubon. Nahimo na nga duha ka tuburan sa mga luha sa labihan ng kasakit. Wala ba gayud kaniya ang maluoy? Ngani ang mga elementos mindugugman sa kasakit sa inahan ni Jesus, ngani walay balatian. Ang tao pa ba karon ang dili mo bati? Mao ba kini ang gibalos ninyo sa daghan na kaayuhan na gihatag kaninyo? Dili kini mao ang takos ninyo buhaton, kay dili man ang kasing-kasing ninyo bato. Kuyugan ta sa iyang mga kaluoy maingon sa mga maayong anak aron kita makaambit sa iyang korona sa kasakit nga gikorona sa Dios kaniya, og sa tungod niini hikaplagan ta ang korona sa himaya sa langit. Amen.